Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Well explained, Father Amaro. Pwede ka nang mag-psychologist. Abot laga, Doktor. Pwede po nga ikaw ang himuon nga direktor pohon sa Archdiocesan Office of Exorcism and Deliverance. Oh, Sister Stephanie. Og willing ko nga mutabang, Father Amaro. Just in case. Sorry. Panog yung plano. Sige, excuse na ha, kay ako ipatanaw kung naandam na ba ni Teddy Bino ang mga lawak. Gabiin naman. Anhin lang mo mahuway din eh. Excuse me. Supak yun sa iyang buot, Doktor. Wa yun siya'y plano. Wa tay mahimo ana, sister. Kung mao na iyang hukom. Matago sa kanato dunay kagawasan sa pagpili. Magsayod kita. Ngang Dios, mutahod gyud sa atong kagawasan. That is why I don't believe in destiny. I only believe in choices. Nga sa ato pa, Doktor. Dili ka mo tuo ni anang bukasyon. Diin ang Diyos mismo ang nitawag. Of course. Mutuo ko na, sister. Apan magunsa man ang maong tawag kung ikaw mismo nga gitawag ang magmagahi. May punto ka usab, Doktor. Ambot lang kung mutuo ka ni ini, Doktor. Apan ganiha, human sa gihimong deliverance session dito sa tunghaan. Ug samtang nag-ampo ko, nipakita gyud ka nako si Satanas. Mao ba? Or basin bunga lang to sa imong imahinasyon, sister? Kini tungod kay mauman ang imong pagtuo nga dunay possession gyud nga nahitabo. Unsay imahinasyon? Klaro ug tataw kaayo, Doktor. Gani, nakuyapan ko tungod sa kalisang. Unya, imahinasyon. Ingon anak kagamahanan ang atong huna-huna, sister. Tungod kay maisuod ni ini. Mahimong makamugna kini og manghulagway o gani kay maoy atong preoccupation ang mahimong mugawas diha mismo sa atong mga damgo. Ambot lang nimo, Doktor. O gaano kang aduna kay rason sa tanang mga butang. Natural, sister. Kay maunay giingon ni Boethius, usa ka philosopher. Man is an individual substance with a rational nature. Well, di lang ta magdebate, ana. To be honest, sister, usagid ko ka Katoliko o wa ni magpasabot. Tugod kay buot na kong o tingkayon ang tanan, wa na ko'y pagtuo. Maayo kung mao ka na, Doktor. Sir! Dok! Oh. Dam na inyo mga lawak. Haway na mo kay manghipos ako din eh. Salamat para Divino. Sige, Dok. Excuse una. Sige, sister. Una lang og katog kay wa pa ko duka. Motor ko ron sa akong lawak. Dok, piyaan sa tika diri ha. Tay, Dok. pwede ba nga imong tawgon si Father Amaro? Kay gusto ko makig-istorya niya. Hopefully, wa pa siya matuog karon. Ako lasawayan, Dok. Basin, wapat to makatog. Oh, sige. Magpaabot ko din Tay Divino. Ginoo ko.
Sorry kayo. Pero murag napikal ko sa gisulti ni Sister Stephanie kaganina. Og si Doktor. Unsa man kay gipasabot na itong kang Torres? Unsa man ka? Dre! Dre! Si Teddy Bino magkaroon. Gano'n man ka. Ako ang ablihan. Dre, doon na ko ituyo si Dr. Astana ni mo. Tuwa siya nagpaabot subos. Oh, mo ba? Oh, sige tayo maadtukor niya. O palihog di ko daan og andam kape dito, tay. Ah, muram sa tag nagbilar na, Dre. Di na ibil. Ikaw, gyud. Nala, sige pag-andam pod. Pero pangutanan sab si doktor kon mo inumpot siya og beer, okay? Sige na, unan dito kay magilison ako. Sige, sige, Dre. Areglado. Kami nga po din yung dapita, we. Kalonli po din eh. Lahiran nyo dito sa syudad. Dok, paingo na si Padre Amaro. Kanil sa akin, nag-change pa to siyang outfit. Outfit, gyud. Ay, kung na nga. Nahimo na noong showcase Father Amaro. Bakoy. Kahima na akong boss. Bitaw, Dok. Aningon dito siya, og mo inom ako kag beer kay magpapalit sa Padre. Oo. Mas mayo kay medyo taod-taod nang wa ako kainom. Oh, niyay Ay. 500. Pagpalit po dito og pulutan. Sige, Dok. Pila, pulutan, no? Sige, Dok. Alis ako. Keep that change na ni. Doktor? Dok, huwag pa rin ka magduka. Oh, wa pa gyud, padre. Og tuwa si Tay Divino, nagpalit og beer. Atong hisgutan ron ang kalabot sa imong sekretary nga si Doris. O siya buti may pasabot, doktor. She needs psychological intervention, Father Amaro. O say... Doktor, don't tell me nga buang ang akong sekretary. No. Dili siya ingon ana, Father Amaro. Ado na lang siya ay OCD kun obsessive compulsive disorder, Father Amaro. Oh, I know for sure. Nasayod ka kung unsay obsessive compulsive personality disorder, Father Amaro. Cluster C kini sa anxious and personality disorder featuring a pervasive pattern of preoccupation of orderliness, perfectionism, and mental and interpersonal control at the expense of flexibility, openness, and efficiency. Gusto ka, Father Amaro. Ug dili kay kana lang. Doon na siya kasuko nga wa niya na address. Ug perhaps kini ang iyang himuong motivational force nga maghatag kaniya og kusog aron iyang kuhaon ang iyang gusto. By hook or by crook. Unsa? Kakuyaw gud. Kuyaw gyud, Father Amaro. Sa akong tanaw, dunay lawom nga hinungdan kung nganong naingon siya niini. Sa akong panahon, ang iyang pamilya usa ka dysfunctional family, Father Amaro. O gagay gani, ang higit siya nga kaluyan. Ambot lang ka, Father. Apan suway lang kuno og nihaon ba kang Doris kining gilatid sa Diagnostic Statistical Manual ngang mga taong dunay obsessive compulsive personality disorder ang nakahupot ni ining mosunod. Number 1, preoccupied with details, rules, list, order, organization or schedules to the extent that the major point of the activity is lost. Number 2, shows perfectionism that interferes with task completion. Nga tungod sa naghinubra nga perfectionism, siya gani mismo ang dili makahuman sa iyang trabaho, labi na kung ang resulta dili mo fit in sa iyang standard. Number 3,
overconscientious, scrupulous, and inflexible about matters of morality, values, or ethics. Number 4, maglisod sila og labay sa ilang mga butang bisan wa na sila kinahanglan. Number 5, reluctant to delegate to work with others unless matuman gyud ang iyang gusto. Number 6, naghinubrang katihik, Padre Amaro. Ug dili sila buot nga mugasto alang sa iyang kaugalingon ug sa uban. Alang kanila ang kwarta ang ngayang tigumon ug dili gastuhon. Number 7, shows rigidity and stubbornness. Sa laktod, gahi og Padre. Mao ba? Hinoon, nagkasabot ako diya tungod kay tinuod. Hangtod karon, wa pagid siya sultihi siyang inahan mahitungod siyang amahan. Ug tingali kini ang usa sa mga hinungdan kung nganong doon na siya kaligut-gut sa mga lalaki. Punan pa nga gibinuangan lang siya siyang hinigugma. Hinoon, patay na kini. Gipatay. Ug ganit na tingalan ko, doktora. Kay perti man niyang katawang nga ang mong lalaki. Gipatay. Usa ka natural reaction sa nasakitan, Father Amaro. Nagtuo siya nga nakagit even siya sa iyang hinigugma tungod sa gidangatan ini. Sige lang, if I have the time, ato siyang hatagan og panahon alang sa iyang therapy. For the meantime, enagid siya og sultihim tungod niini. Himo alang kanunay ang positive stroking aron sa ingon ma-boost ang iyang self-esteem nga nahugno pag-ayo gumikan sa mga panghitabo siyang kinabuhi. Salamat kay Simon kayo, doktor. O dagang ko nakatunan. Gikan nimo. Intelligent ka nga pagkatao, doktor. Salamat sa affirmation, Father Amaro Cervantes. O kalipay ko usab nga nakaila ka. Niya na inyong gipagpalit. O sa kakis nga beer. Maya noon, aron magsugod ata sa atong drinking session. Ginagbay lang atong imnon, ha? Saan naman si Father Amaro? Ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!